sa atong daigon ang ngalan sa atong Dios karong adlaw. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Oh, I've heard 1,000 stories of love. They think you're lying, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night. They tell
unexplainable. I can hardly think as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still into love, love. You're a good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I love you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. To God, so you are, so you are, so you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the way it is. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. And you are not a God in need of anything we can give by your hands. That's just the way it is.
you, our sovereign Lord, and we worship you. We worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Mayong adlaw kaninyo mga kaigsunan nga naa sa inyong tasatag sa kapanimalay. Ako nang hinaot nga naa mo karon sa mayong kahimtang o magampo kita. Ginoong Dios nga labing kamahanan, ikaw ang among ibayaw, pasidunggan, alagaran, walay laing ang Dios nga mong simbahon kundili ikaw lamang busa Ginoo. Ang ako mga pag-ampo nga imuhang pulong, imuhang andamon ang among kasing-kasing sa pagdawat ni ini. Tabangi kami o Dios nga kami mabag-o aron ang matag adlaw o Dios mahimaya ka kanamo. Daghan salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So, mga kaigsunan, ato ang padayunon ang lesson, no, or series may tungod sa libro ni Mateo. Kung inyong nimduman, ang wali last Sunday is moto siya ang usaon pag-restore sa igsuon nga nakasala. Na siya nakasala, so ang dapat buhaton is to go to the person. Then, ipadayag siya, unsay ang sayop, kung maghinulsol siya, then, imo siyang madaog, o mabalik siya. Kung di pagkipon siya patuo, di siya maghinulsol, so magdala kag duha ka saksi, uwan nimo, o imo siyang sultian sa iyahang sayop, lovingly, no, through the scriptures, and then, kung di po siya magpatuo or maghinulsol, dayon, imo na dayong ipadayag sa kadaghanan ayang response o itatar siya nga sama sa unbeliever nga ato nasabtan nga kung imo siyang itatar nga dili magtotoo siya nanginhanglan gospel, siya nanginhanglan sa gugma ni Jesus. O atong ipadayon no ang sumpay adto sa verse Matthew 18:21 to 35 akong basahon. Unya si Pedro miduol ug mingon kaniya, Ginoo, makapila ba makasala ang akong igsuon bato kanako ug pasayloon nako siya? Makapito ba? Si Jesus mitubag kaniya, wala ako magingon kanimo nga makapito kundi kapituan kapito. Busa ang gangarian sa langit sama sa usa ka hari nga buot maghusay sa mga utang sa iyang mga ulipon kaniya. Pagsugod niya husay, gipatubang kaniya ang nakautang kaniya og napulo ka libo ka talanton. O kay dili man siya makabayad, ang iyang agalo nagsugo nga ibaligya siya uban ang iyang asawa ug mga anak ug ang tanan niyang batang aron kabayran ang utang. Busa ang ulipon miluhod sa iyang atubangan ug nagpakiuloy nagingon, Ginoo, angan na una intaw nako og bayran raon niya nako ikaw sa tanan. Ganggalan sa maong ulipon naluoy kaniya o gibuhian niya siya o gipapas ang tanan niyang utang. Apan ang maong ulipon sa iyang paggawas nakasugat sa usa sa iyang isig kaulipon nga nakautang kaniya og usa ka gatos ka denaryo og sa dihang nakuptan niya kini sa liog iya kining gituok o giingnan, bayri ako sa imong utang. Busa ang iyang isig kaulipon mihapa sa iyang atubangan o nagpakiluoy nga nagingon, angan na una in taon ako og bayran
ra unya nako ikaw apan wala siya mosugot ug sa iyang paglakaw gibilanggo kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pakita sa ubang mga ulipon sa naitabo, nasubo sila pag-ayo o nangadto sila sa ilang agalon o gisuginlan nila siya sa tanan nahitabo. Busa ang iyang agalon ipatawag kaniya o gingnan siya. Dautan nga ulipon. Gipasaylo ko ikaw sa tanan nimong utang kay nagpakiluoy man ikaw kanako. Dili ba nga angay usap unta ikaw maluoy sa imong isig kaulipon? Ingon nga ako naluoy kanimo. O sa kasuko gitugyan siya sa iyang agalon ngadto sa mga tigkastigo hangtod nga makabayad siya sa tanan niyang utang. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa ako nga mahan nga langit nun. Kun ang matag usa kaninyo dili mo pasaylo sa inyong igsoon gikan sa inyong kasing-kasing. Nay usa ka istorya mga kaigsonan nga nay usa ka pari. Usa ka pari nga nag-conduct og retreat. Usa ni siya ka real story no gisulti sa ako nga nag-conduct og retreat sa mga estudyante. Unya ang pare grabe kaayo ka seryoso no seryoso gyud kay retreat lagi. Unya naay mga ang estudyante of course naminaw naay usa ka estudyante dadto nga grabe ka bulyagon gyud. Sige tabi, sige pangkulit sa iyang kauban, urag, kuhan yun ba ka nang wagi respeto sa pare. So, tingali, ikapila sa gibadlo sa pare, wag yapon siya nagpatuo, o, kuhan yun, as in, nahurot ang pasensya sa pare, o giduulan niya tong lalaki, nga estudyante, o gitamparos sa lingkuranan. O ang matod pa sa istorya nga ang tanan niyang classmate nagkatawa kaniya o grabe gayud ang iyang kaulaw tungod sa panghitabo o nakaingon siya sa iyang kagalingon nga mo di ka mapasaylo yang gingnan ang pari. Tuon man niabot ang nilabay ang pila ka tuig katong lalaki ni hamtong na kita nagtrabaho, nakabalik siya sa lugar. O nakasimba siya. O sa dihang nakasimba siya, yang giduulan, napagyapon tong pare, yang giduulan tong pare. Yung siya, ada kaila ba ka sa ako? Siya nga, yan yung gipilila yung kagalingon. Ako man tong imong gikuan, gitamparos sa retreat. Nahinumduman niya sa, dahil ang pare, nangingon siya, pasayluag, taong ko sa nabuhat. Sige, okay na pa din, dugay na bitoto. Pasaylo natin ka. Dayon, anak pang bata, salam po na ako kay badlungon mo jud ko sa una. So, nakita nato no nga naay reconciliation, naay kapasayloan. Kana siya nga mga stories, daghan pa. No? Nga mga stories nga ito kasaksihan sa salida. Wish ko lang, MMK, o kasagara ana, ma-amaze ta. No, malipay ta because it's a noble thing nga mo pasaylo sa igsuon or sa atong isig katao. Pero, ang ato ang kapasayloan na ay limit. Diba? For example, diba, kasagara sa magtiayon. Diba? Na ay mga mistakes, na ay mga kuan nga kakabuhat, ay pasaylo, dahil mabuhat na pod. Say, mapuno ta, mapulaan ta. O mga kaigsunan,
mo gyud ni ang pangutana ni Pedro, hantod karon sa aba, ako sigig pasaylo. So muna ang topic karong taknaa, ang basihanan sa mapadayunong pagpasaylo or unlimited forgiveness. The grounds of unlimited forgiveness, ang basihanan sa mapadayunong pagpasaylo. Kaya nga ito, pagkatawhanon na ay limit ang pagpasaylo. Tanawa ang say gingon ni Pedro. Ug si Pedro miduol ug mingon kaniya, Ginoo, makapila ba makasala ang akong igsoon batok kanako? Remember, the context is na restore nga brother. For example, kato nga brother na restore na, kabalik na niya, usabo na po niya, Lord. Nakasala na po siya. Makapila ba siya na ako pasayloon? Ana din siya sa iya sa ka Jesus. Lord, pwede ko makapasaylo siya pero up to 7 times lang. 7 times lagi, Lord. Kapito ra gyud. Kaya remember, Peter, no, iyang gisulti si Jesus Christ nga, Lord, generous na ko ana. Kay kasagara gali, Lord, sa rabbis, sa mga magtutudlo sa balaod, katulura. Pero ako, Lord, 7 times. Murag, tingali na ay ginatawag nga, gilevel up ni Peter ang iyahang pagpasaylo 7 times. Tingali, tungod kay 7 is a perfect number, matod pa. Pero I believe, muna, no, ang gilevel up ni Peter ang iyahang pagpasaylo 7 times. Makapito ba? Dayon, si Jesus mingon kaniya, wala ako mag-ingon kanimo, pakapito, kunili, kapito. I believe si Peter wala ni nagkwinta-kwinta. Sabi ito, times. Wala na siya. Figure of speech, buot pasabot, nga Pedro, ang imong pagpasaylo sa imong igsoon nga nakasala, walay hunong, unlimited, mapadayunon nga pagpasaylo. Now, karon si Jesus Christ nagsulti dayon siyang parable to justify this nganong kinahanglan man nga unlimited forgiveness. Naghatag siya parable para masabtan pagyud siya mga disciples ngano man aman ang grounds of unlimited forgiveness. Kaysa tawhanon nga pamagay ang atong pagpasaylo na ay limit. Katulo, warning. Kapila na mo nagibuhat ha? Sige ta ana. For Christ gives us grounds of unlimited forgiveness. Naghatag siya karon og parable. Now, sa verse 23, busa ang kaharian sa langit sama sa usa ka hari nga buot maghusay sa mga utang sa iyang mga ulipon. Now, when it comes gali to gingharian sa langit, ang gi-point out ni Jesus Christ sana is ang dominion sa Ginoo sa mga magtotoo. The rule of Christ, God in the hearts of men. Unsa man nga mga men, mga believers. Now, if you believe in Christ, and if you submit to His Lordship, repent of your sin, you are part of that kingdom. Og muni siya ang ginatawag, itaghatag din siya picture or story. Sama sa usa ka hari nga buot maghusay sa mga utang sa iyang mga ulipon. Now obviously, ang hari nga gipasabot ni Jesus Christ diri is God. Ug ang mga ulipon is mga katawhan. Okay? Matod pa diri sa Salmo 115 verse 16, ang kalangitan iya sa Ginoo, apan ang kalibutan gitugyan niya sa mga tao. God created the heavens and earth, then man
or katawhan nga gibuhat siyang image of and likeness, yang gitagaan og otoridad to manage his creation. Okay? Tagaan niya otoridad to domain as steward of his creation. So muna ang kamaturan. Because ang slave banggo diri nga gisgutan, dili ni siya or ulipon, dili ning ulipon nga tig trapo or tighugas sa tiil. Kani siya klase nga ulipon is muning mga ulipon nga dunay posisyon sa gingharian sa hari. So ang ulipon dari is muning murag more of mga cabinet members nga naidagkong posisyon. Okay? Pero the sad reality sa tua is this. Tagaan o authority ang mga katawan na aron manage sa creation. Pero matod pa diya sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Sama sa parable nga kaning mga ulipon nakautang. So ang sala sa Biblia is equivalent gyapon siya sa utang na kinahanglan bayaran, nakasala ang tanan. Ug ang matod pa dari nakasala tan og nahilayo sa himaya sa Dios, meaning grabe kaayo ka kuana ang ilang pagkahulog sa sala. Grabe na ang distance. For example, kung naisa ka example, kung imong i-compare ang Eiffel Tower sa France, may taas siya compared sa ubang mga balay. Kung imong i-compare ang Eiffel Tower sa Mount Everest, of course, Mount Everest na guna taas, nagiging na siya. Pero kung imong i-compare ang Mount Everest sa distance sa sun, layo na kayo. Sa tinuod, layo na kayo. So therefore, muni sa dapat ato masabtan. Kung ato i-compare ang ato ang pagkamatarong sa uban, medyo kayo nga, oy, mas arang-arang pa ko siya. Kaya kung sala, medyo inani, pero kana siya, murderer, rapist, murag kuyaw na sila. Pero when it comes to, when we compare ourselves to God, His righteousness, His holiness, layo kayo. Muna nga, nakasala ang tanaw ng nahilayo sa himay sa Diyos because grabe kayo ang ato, ang pagkahulog sa sala nga beyond reach. Nakabsan sa himaya sa Diyos. Now, karon tanaw na to karon ang degree sa sala. Okay? 24, sa pagsugod niya husay, gipatubang kaniya ang nakautang kaniya og napulo kalibo nga talanton. Okay? Napulo kalibo nga talanton. Daghan nga nakautang, pero iyang gikuha ang usa ug gipatubang kaniya. So, kaning word nga gipatubang, nakita nato diri nga dunay unwillingness sa tao nga moatubang sa hari tungod siya guilty, pero gipatubang. Okay? Kaniya. Gihusay sa hari nga kaning utang niya sa ulipon is napulo ka talanton. 10,000 talents. Ang pangutana, unsa man na ginakadako ng 10,000 talents? Sa ako ang research mo niyang na ako ang nakaplagan. 10,000 talents is equals to $60 billion. Matod pa. A day laborer would need to work 60 million days to pay off the debt. Okay, assuming. Atong i-assume. No nga, naidako-dako nga paycheck. A rate of 10 talents per year. 10 talents per year, iyahang madawat. The staggering amount would ensure gyapon of imprisonment for at least 1,000 years. Can you just imagine unsa na kadako nga utang sa ulipon sa hari? Okay? Muna siya igsuon.
Now, nice story sa Lucas Kapitulo 5, versikulo 8, nga ang storya ni nga si Pedro ng isda o wa siya kuha. Kaya wa siya kuha, give up na siya. O naay time nga si Jesus, okay, miduol kang Pedro, unyagig niya si Pedro, tota sa lawod. Then, of course, nituman si Pedro, o gignan siya ni Jesus, Pedro, itsa ang pukot sa lanaw. O si Peter, of course, expert di siya nga fisherman. Although, tingali, nasa'y pagduda, pero dituman lang gid siya. Dituman lang gid siya. Tungod kay isulti man. Pag-itsa niya, dakong kuha sa isda ang iyahang nakuha. O it's a miracle to siya nagipakita ni Jesus o kung sa ingon ni Peter. Pahawa kanako kay ako usa ka tawo makasasala Ginoo. Sa inyo una aksidente ba ni nga nahitabo? Nga, oy, aksidente lang, oy, na madayos. I believe this is not an accident. I believe this is a divine appointment. Nga gi-appoint sa Ginoo sa mga tao to show His glory, to show His holiness. And the goal is, aron masabtan sa tao, unsa sila ka makasala. The same nga gibuhat sa Ginoo aning slave. Diba? Gipakita usa kadako ang iyang utang, the guilt. And then Peter also realized when he saw Jesus' glory, the guilt niya to the holiness compared to when he saw the holiness of Jesus. Sa kuang pagtuon, ako nasabtan nga ang Dios nagapamuhat sa pagkumbiktar sa mga tao sa ilang pagkamakasasala, pinasikad sa iyang pagkabalaan o pagkamatarong pinaagi sa maayong balita. Ga-convict siya. Just like an accounting. Conviction is an accounting. Showing people their sin. The hugeness of their sin. Usa ka dako. Usa ka bugat. Dili lang usa ka dako ang sala, tanawa pod usa pod di kadako ang silot. Dili lang usa ka dako ang utang na ang dako nga utang aduna poy equivalent nga dakong silot. Ato nang masabtan. Sa verse 25, kay dili man siya makabayad tungod sa dako sa utang. Ang iyang galo nagsugod ay baligya siya, uban ng iyang asawa, ang anak, ug tanan niyang kabtangan, aron mabayaran ang utang. Pero I believe, dili gyapon ni enough nga mabayaran ang iyang utang. Ang gipoint lang indiri is na ay silot sa sala. Nga ang sala, silutan gayod. Ug ako pong nasabtan mga kaigsonan, nga maskin kining slave, nga nakasala, ang iyang mga assets, ang iyang mga kabtangan, dili gyapon igo, nga mubayad sa iyang dakong utang, nga kaning tanan useless, not enough for him to pay his debt. Even iyang asawa, ang anak, tanan, combine na tanan relatives, whatever, it will not be enough. Unsa man ni siya sa tuang panahon karon? Daghang mga tao ang ilahang gisaligan is ang ilahang mga spiritual assets. Sa man yung mga spiritual assets lugar? Sample, natin sila sa church, wider group, gapray po sila, ginubina sila, kadto sila bukid, kinatos nila ng kaugalingon, or uban, gasalig kay
Christian sila, ang ilang parents na belong sila sa usa ka dako nga dominasyon, usa ka dako nga relihiyon. Ang uban, nagsalig sila silang moralidad, maayos silang tao. Na usa ka question, diagnostic question sa evangelistic nga tool. Gipangutana, kasagara, muning tubag sa mga tao, kung pangutanon sila nini, kung mamatay ka karon. Ang uban na kay before na ipangutana kay manuktok. Simba ko lang palayo. Napag-iinana para at least di bakulbaan. Kung mamatay ka karon, kung matubang ka sa Ginoo, ug mangutana sa kanimo sa iyahang gingerian, nganong pasudlon man ti ka sa akong langit? Munay pangutana, assuming lang. Kay munay pangutana nga ipangutana sa Ginoo sa imuha. Unsa kahay imong tubag igsoon? Now, kasagaran sa mga tao mo na ilang tubag. Lord, simba man ko, pilman ko, wider group, kahatag po ko, kapray ko, and uban pang mga assets, no, ilang mga assets, spiritual assets nga ilang na-accumulate diri sa earth, mo na ilang ipaatubang sa Ginoo. Lord, pasudlo ko because I have done this and that. Pero according na ning verse, those assets are useless. Okay? Matod pa dari sa Salmo 49 verse 8 to 9, kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao, walay igong salapi nga iyang ikabayad aron mabuhi siya hangtod sa kahangturan. Dili mahiadto sa lubnganan. Salmo 49:8 paingon sa 9 mo na ingon sa pulong sa Dios igsoon. Walay igong salapi, tanan assets nimo nga na-accumulate sa kalibutan, it is useless before the eyes of God. Even your spiritual assets that you are depending for you to enter into His kingdom, dili gyapon sa enough. And there's wages nga gidiman sa Ginoo kanatong tanan. Pero ang spiritual assets are not good enough. Sama na siya sa hugawng trapo atubangan sa Dios. Kanang hugawng trapo, wa ginay pulos. Kay kung imo nang itrapo, musamot ka hugaw. So useless. Sama na siya sa usa ka tulo sa tubig. So usa ka nagdilaab nga kalayo. Useless. R.C. Sproul sa iyahang libro, The Holiness of God, gidefine niya ang sin. Kaya usay man God, di nato makuha unsa gining sala, nganong seryoso magiging ni sa atubangan sa Ginoo. Nganong inani man gyud ka serious ang sala in the eyes of God. Sin is cosmic treason or pagtraidor. Sin is treason against a perfectly pure sovereign. It's an act of a supreme ingratitude toward the one whom we owe everything. To the one who has given us life itself. So every time we sin, every time we do things against His will, it is a form of treason in the eyes of God. Okay, you are simply saying, Lord, you have no authority over me. I will do my own thing. I don't agree of your ways. I have my own way. Lord,
I have my own way. Muna siya. It's a cosmic treason. We don't respect the authority of God over us. We don't respect Him as the Creator. We don't respect Him as God, full of wisdom and truth, and is perfect. We prefer our own way, and that is rebellion. Reason. That's why sin is serious in the eyes of God. Kung dili na seryoso sa ibang panglantaw ang sala, kay tungod kay imong gigamit nga tipara, ang imong kukulingon nga panglantaw sa sala, ang panglantaw sa kalibutan may tungod sa sala. But if you use the lens, the eyes of God through His Word, you read, you will see that it is a treason. Sin is big deal. And every time we sin, ato nang gideposit sa treasury of wrath. Matod pa sa theologian. And all sin is mortal in the sense that it deserves death. Walay kanang kategory sa sin. Sin is sin in the eyes of God, and it deserves death. And great sin, we have done great sin in the eyes of God, therefore it deserves death. Kamatayon. Punishment. Now, sa diyang nasabtan sa ulipon, nga dako kay siyag utang. Di siya kabayad. Wa siya'y mahimo. Verse 26, busa ang ulipon miluhod sa iyang atubangan, og nagpakiluoy, nagingon, Ginoo, angan una in taon ako, og bayran raunya nako ikaw sa tanan. Miluhod ang ulipon nga nakautang og dako sa hari. Kaning luhod is worship. Kung mahimo yang halukan ang tiil tanan niyang buhaton, og nagpakiluoy, Ginoo, tinako, diba? Kaya, I need your patience. Please, Lord, have mercy upon me. Kaluhi ko, Ginoo. Iyang gideklarar, iyang spiritual or iyang pagka-bankrupt. Iyang pagka-broke. Nga wala gyud siya'y mabayad. Ug tanan niya nga dili gyapon enough gali ikabayad. Nangayo siya second chance. Now, sa may ato ang kasulti nini. Now, according to D. Blair Smith, we need to see ourselves as carrying a debt of sin. Kinahanglan tantaw nato atong kugulingon sama sa usa ka tawo nga nagpasan og dako kayo utang sa sala o utang, no? Or mo kana ang sala. Mo gina siya nga di na to kaya. Okay, debt of sin. Utang sa sala. Consequently, as bankrupt before God. Bankrupt. Bangkaruti. Hurot. Wag yun tay mahimo. Knowing this about ourselves, we cry for mercy to the one who can wipe out our debt and be our supply in our bankruptcy. We cry out to God. So mga kaigsunan, we cry out for mercy because ang mercy sa Ginoo is iyahan ang choice. Dili na pinugsanay. Dili na tayo pwede ma-demand. All we can do is to kneel before God,
and cry for mercy. Lord, kaluoy ko, I can't save myself. Kinahanglan imong ikonsiderar, imong kagalingon nga makalilimos. Makalilimos sa kaluoy sa Dios, sa iyang kapasayloan. Poor in everything. Masahay lisod na siya mabuhat sa uban. Labi na katong ngayon sila nga, I have everything. I have katanan ako ikinahanglan na ako. Di mo ko pobre. I'm well off. Nga man mo cry ko. So, this is not talking about material wealth. This is talking about your relationship, your spiritual condition. That your wealth, your money cannot save you. It won't help you. It cannot even redeem you. Your good works are not enough. You need the mercy of God. Kaluoy sa Diyos. You kneel before God, Lord. Have mercy. Pagkalimos sa kaluoy sa Diyos. And I believe every Christian must have done that. One point of your life that you realize that you need Jesus and you can't live without Him. It's mercy. And if you have not done this, have not humbled yourself before God, encourage you. Kay mo nga ng buhaton igsoon. Now, sa dihang ang servant nagpakiluoy, the king is the king of mercy. Hindi ang agalon sa maong ulipon, naluoy kaniya. Naluoy, move with compassion. Nga, ang kani nga klase nga kaluoy, dili lang kaluoy kay ni sympathize, dili lang kaluoy kay murag ni gluwa, kundi kaluoy siya nga ni move kaniya to act. Ni buhat siya. Adunay action involved. Kung sa iyang gibat, buhian siya o gipapas ang iyang mga utang. This is a picture of God. Naluoy siya sa katawhan nga kasala kaniya. He moved with compassion. Therefore, He sent His Son, Jesus, iyang ipadala, iyang buktong anak nga mao si Jesus. The Word became flesh and dwelt among us, full of grace and truth. Christ lived a perfect life without sin, and for one purpose, to glorify God by paying the sin of the world. On that cross, sa cross, igsoon mo na siya ang display of God's mercy and grace to humanity. Nga nakautang kaniyag dako kaayo. Nga diin si Kristo mo inibayad sa silot sa sala. Siya mo iniangkon sa tanang kabayaran, tanang kapungot sa Dios. Siya mo inidawat. Siya mo ni suffer. Then Christ, sa dihang si Kristo namatay sa cross, ningon siya, natapos na, human na, nabayra na, ang tanan requirements sa Ginoo for us to be forgiven has been fulfilled by Jesus, and it is all finished. Died and lived again on the third day. Christ is our only hope. Now, let me just remind you of what sabot aning forgive.
Ingon dari, forgive the debt means to release from legal or moral obligation. Consequence, cancel, remit, or pardon. So, gi-release, gi-cancel, ang silot, dili na, i-implement. And then, kani pag yung, let him go or loose, ipalakaw, meaning, to grant acquittal, set free, release, pardon, meaning, generous nga klase nga mercy. Buhos ni buhagay ang dakong kaluoy kay ang tanan niyang obligasyon, tanan niyang mga utang gipapas tanan. Why gibilin maskin usa swipe as in wala gid. Wala na. Pati ang silot wala na. Sa Colosas 2:13 or 13, o kamo mga patay kaniadto diha sa inyong mga kalapasan o sa pagkadili tinuli sa inyong unod. Ang Dios naghimo kaninyo nga buhi uban kaniya ingon nga napasaylo na niya ang tanan natong kalapasan. Forgiveness. Erase. Pasaylo na. And then, verse 14, ingon niya, gipapas niya. Wow. Ang sulat nga nagbabagbato ka nato pinagi sa mga tulumanon nini o kini iyang gikuha gikan kanato o gilansang kini sa cross. This is what exactly happens. When you put your trust in God, when you put your trust in Christ, you will receive the mercy and grace of God, that God will generously erase tanan nimong sala, utang, tanan, sala, past, present, and future sin. He will wipe it. Because Christ paid for it. When you put your trust in Christ, o ikaw naghinulsol sa imong sala, you will receive the mercy of God. When you beg for His mercy, when you beg, God compassionately yang ihatag sa imo. Nindot. Pero dili diha nahuman ang istorya igsoon. Naisumpay. Apan. Ang maong ulipon sa iyang paggawas, human niya na dawat ang akong grasya, ang akong kaluoy sa hari, gipapas niya ang iyang tanang utang, pasaylo siya. No, grabe tayong joy. Pero sa diyang paggawas niya, nakita niya ang iyahang isig kaulipon nga nakautang pila usa ka gatos ka denaryo or 100 days of wages. No, murag dako gyapon sa iyang ingon. Ug sa diyang iyaking gikon tingali pakakita niya yung gigrab, uy! Musta naman? O yapag yung umutang. O gikuptan din niya sa liog. O kiniiyang tuok. Ingon niya, bayri ako sa imong utang. Grabe, no? Sigaw paningil, wa kay bayad-bayad. Peri ko. Busa, usay gibuhat sa iyahang isig kasulugon. Mihapa sa iyang atubangan, ug nagpakiluoy. Nagingon, angan-angan na, una intaw na ako bahiran, raon niya, na ako ikaw. Pasensya na, kaluoy, piki lang yun karon. Please, kaya ko another chance, another day, mabayaran lagi tika, di kong tiguman. Please, piki ko karon.
Pero, nihapa, sabi no, naginulsol. Apan, wala siya musugot. Muna siya ang verse 30. Sa iyang paglakaw, wala lang siya ni wala niya gitagag chance. Gipabilanggo hangtod nga makabayad sa utang. It's sa diyang ako ning gibasa, pagbasa na ako ning parable, di ba? Siyempre ako man gi-picture no sa initabo, just like playing a kwan ba? A movie sa akong mind. Then kaning nga time murag nanin siya mo ning part nga murag ni kulo ang akong dugo. Murag nakoy kasuko aning tawanak. Kaingon ko sa akong kagalingon lang, kabaga bigignaw ang tawanaw. Kaignaw mi. Pero nabot po sa akong mind nga, mo ni siya ang nasa akong mind nga. Joe, every time nga dili ka mo pasaylo sa imong igsuon, sa imong isig katao, kay kapungot, kaligot-got, ikaw na nga person. Ikaw na. O po ni, akong isulti si mo. Kung ikaw adunay tao karon nga wala na pasaylo, especially ang imong igsuon sa pagtuo, tungod sa iyang gibuhat kanimo, ikaw na nga person. Ikaw, mga kaigsunan, atong padayon ang istorya. O sa pagkakita sa ubang mga ulipon sa naitabo, nagsubo sila pag-ayo. Nangadto sa ilang agalon o gignan niya siya sa tanang naitabo. In verse 32, sa diyang ang iyang agalon mipatawag kaniya o gignan siya, dautan ka nga ulipon. Gipasaylo ko ikaw sa tanan nimong utang kay nagpakiluoy man ikaw kanako. Dautan nga ulipon. Ang tao dahi nga napasaylo sa Ginoo, unya dili mo pasaylo sa iyang isig katao, dautan. Evil. Ipasaylo ko ikaw, gi-remind siya karon sa hari, muni akong gibuhat sa imo, tanawa o kadako sa imo ang utang, muni o kana, o tanawa dia, gipapas ko na. Muni na ni karon ang utang sa imo ang isig kaulipon, ikumpera ko na. Napasaylo ti ka, ikaw dili kabalo mo pasaylo. Dautan ka nga ulipon. Sa ako lang ning ligway ha. Ang term na ko is bagakag naong. Sa ko lang na, wala na siya sa dili ginamaw ang giingon diya sa verse, no? Kaya ang giingon sa verse, dautan nga ulipon, pero sa ko is bagakag naong. Wala akong translation, ana. Ako lang na. So every time, mga kaigsunan, you don't forgive your brother, this is evil in the eyes of God. And God will not kanang dili lang niya siya murag palabyon. Iya gini siyang i-deal seriously. Look at verse 33. Dili ba nga angay usab unta ikaw nga maluoy sa imo ang si kaulipon, ingon nga ako naluoy kanimo. Now, sa diyang gipasaylo kaning ulipon nga adunay dakong utang sa hari, wala man siya gignan sa hari. Itay sa before na ko ni-cancel ang tanang utang, before na ko kapasayloon, mo sa niyang buhat, kung mapasaylo na gali iti ka, muning buhata ha. Okay, good works, mag-good boy na ka. Apil na kag wider group. Apil na kag ginana, ana. Tayon, kunay nakasala, si mo pasaylo ha. Igsuon, wala man na gisulti sa hari.
Kay, it's, no, when you receive the grace of God, it would, the huge grace, the mercy, mo flow na naturally, dapat. Na those good works and love to neighbor will always flow because that's grace. Nga overflow ni buhagay. Pero kaning tawhana nga nakadawat og pasaylo sa Dios gibutangan og babag. Wala niya ipa-flow. Gi-stop lang niya sa iyang kagalingon. Nga, nakabenepisyo siya sa grasya, kaluoy, kaluwasan, gikan sa Ginoo, o wala niya ni ihatag sa uban, ni stop, kung gripo pa ni, siya raang, kung dako kay tubo, iyang gipang putol to mga, wala to niya, gipang siradaan niya, gusto niya nga ang tanang agas sa yara padulong, nya sobra-sobra ra ba kayong agas? Sa may tawag ani? Bagagnaw. Sa may tawag ani nga tao? Hakog. Siya ra ang nakabenepisyo, wala niya ihatag sa uban. And this is evil in the eyes of God. And therefore, muni ang giingon sa Ginoo. Nasuko og sa kasuko na anger, na fury, gitugyan siya sa iyang agalon ngadto sa mga tigkastigo. Now this anger, lead him nga i-torture ning slave. Now, sa picture, this is also a kind of anger, father, nga kasuko sa iyang anak nga nakabuhat og dakong sala. Now, tagat mo illustration ana, one time akong gipatulog si Amira sa Katri, of course, kada hapon matulog mo na siya, ngayon siya milk, para nako niya, nay panahon man kay gitawag man ko sa nature. So, siyempre, ako yung gituman, pag human ako sa akong business, isaka ko sa taas, pagkabot ako na to sa taas, lawa na si Amira. Amira ako na sa nilag sa bang kwarto sa ko. Ugangan, pabuton ako na to. Hala, siko pang kita, nabalakan ako. Asa naman to akong anak? Siyog tawag, Mira, where are you? Looking for her. Ay gani, nagingon sa kwa. Utura sa Mira, basketball court. Ha? Tuwa sa basketball court. Nilabay. Nya, sura usadad to. Nya, di ra ba na, ako man na siya ginangayaw, yun, ato, ask permission, pero wag yun, dituman, gid sa siyang gusto. Nato, gisadad to. Usay na itabo. Diba? Siya ra usa, wako kabalo ba, usay may tabo siya, kaya wala na ba bantay, while tao na to, I don't know, kung kaon siya, wala, wajud ko ka, tinadjud ko na ako makita. COVID na mapod karon, so basin po, so meaning na ay danger dadtong dapita. So dadto, ako siyang gikuha o ako siyang ginan, you disobey. Papa. Upstairs. You know what will happen? So dadto, ako siyang gibutang sa Katri, gikuha na ako tong stick, the spanking stick, na ikasuko sa ako ang bata because of her disobedience, but at the same time, I have to punish her for her protection para di na siya mag-usab. Duhalang gid ka latos. Pero aning kwan yun, ay make it sure nga sakit-sakit yun. Para magtanda nga di na yun to niya o sabon. Okay, it would endanger her life. The same also
what our Heavenly Father will do to us every time we will not forgive. God will surely discipline us. Latuson kita niya hantod imong mabuhat ang sakto. And na passage ana sa 1 Corinthians 11, 30 to 32. Muni ang gisulti ni Pablo sa mga taga-Korinto. Mao ka na ang hinungdan nga no daghan kaninyo ang luya o mga kasakiton o uban nga matay. Apan kun kita magsusi sa atong kaugalingon o dili na hukman, dili kung susi sa itong kagalingon, kita dili na hukman. Hinuon, sa diha nga hukman kita sa Ginoo, gipanton aron kita dili silutan uban sa kalibutan. Now, ang context ani is na ay mga Kristohanon nga naay pagbahin-bahin sa simbahan, ay mga drunkards, naay ija-ija, naay selfishness, naay bitterness, naay mga I believe na for unforgiveness. Context man niya. No, na ay mga binagbikil. And then diya pagyud sa Lord's Supper. Unya, dili maayo ang ilahang attitude, dili maayo ang ilang countenance. When they take the Lord's Supper, muni ang naitabo. Og muna nga naka-discern si Pablo muni na nga naay mga uban sa inyo nagluya. Ay gipang disiplina, gipang latos mus Ginoo. Kung nagsusi lang unta kamo sa inyong kagalingon, kung inyong gitanaw ang inyong kagalingon, malikayan unta ninyo kini. Pero timalni ang hukom sa Ginoo kaninyo, ang pagdisiplina kaninyo para gyapon na sa inyo ang kayuhan aron dili mo silutan uban sa kalibutan. So sa point ani, di ba? Discipline, hard na siya. Weakness, sickness, and this, of course, dili lang na mao. Naman po'y discipline nga mo, why peace, si gubot imong nahuna, why kalipay. Maybe because walay taong wala ni mo na pasaylo. Susiha, ang imong kagalingon, susiha. In the basis sa word ni Lord. Sa ingon ni Jesus Christ, verse 35. Ingon usab niya na ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga langit nun. Kung ang matag usa kaninyo, dili mo pasaylo sa inyong isugod niya, gikan sa inyong kasing-kasing. Ang basihanan sa mapadayunong pagpasaylo sa igsuon nga nakasala, kay ang Dios nagpasaylo sa atong sala. Warning, adunay bugat nga hukom sa nagbaliwala. Igsoon, examine your heart right now. Kung na may mga tao nga wala ni mo napasaylo, nga imong ikaligutan, release forgiveness. Pati pastor, di siya makipasaylo. Release forgiveness. Kung mangayo sa pasaylo, release forgiveness. Kapila man, pastor, unlimited. Mapadayunong pagpasaylo. Unlimited forgiveness. Mas may basihanan na to, the grounds, because God forgave you. And then His mercy and grace will not stop. Wala man na hunong. No? Sa katong nahay kag mercy siya, kay kitang tanan, masayo pa man gyapon. And then every time we come to God, ask for forgiveness and mercy, He will always forgive. Will always cleanse. 1 John 1:9. But you have to do this also to your brothers and sisters who have sinned against you. Suggestion lang, kung ikaw karon na tao nga imong gikaligutan nga gini mo mapasaylo, I suggest you watch or listen to preaching about evangelism. Kanang nagwali may tungod sa mayong balita. Tingali, search sa YouTube, Paul Washer, John MacArthur,
R.C. Sproul, those preachers, ayaw paminoan ng mga prosperity gospel. Ayaw na. Kalag yung solid yun nga wali about the gospel. Nga naman, para ma-remind ta, kung sa kadako giday, ang pagpasaylo sa Ginoo sa tuwa. Ang basihanan sa mapadayunong pagpasaylo sa igsuon nga nakasala, kay ang Dios nagpasaylo sa atong sala. Adunay bugat nga hukom sa nagbaliwala. Nagampo kita. Ginoo, daghang salamat sa imong pulong karon, daghang salamat sa imong grasya, kaluoy, daghang salamat kay ikaw nagsustinar ka namo, amo kang daygon himayaon sa ngalan ni Jesus. Amen. It is now time to worship the Lord with our tithes and offerings. Let me read first before we pay our tithes and give our offerings. Let me read first from the book of Proverbs, chapter 3, verses 9 and 10. Honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase. So your barns will be filled with plenty, and your vats will overflow with new wine. In Proverbs 3, as I've read, it says, honor the Lord. Honor the Lord with your wealth. And we realize that the ultimate purpose of all creation is to honor God. And one of the ways of honoring God is really to give our offerings and pay our tithes. So when we honor God with our wealth, which He has allowed us to acquire, He will grant us the increase and give His blessings. Those who have glorified Him with their wealth will be given more, by which to glorify Him even more. And when we pay our tithes, in Malachi 3:10, which says, bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. May I emphasize the portion of the verse which says, bring the whole tithe into the storehouse. The storehouse is here in the church, because this is where we are being fed, because this is where we grow in our spiritual life. Therefore, in obedience to God's word, let us cheerfully pay our tithes and give our offerings this morning. And I am reminded of how God is so faithful. He's so faithful to us. King David said in Psalm 37, verse 25, I was young and now I am old, yet I have never seen the righteous forsaken or their children begging bread. You know, friends, let us not withhold anything from the Lord, because He is so faithful in giving us even more than what we need. The ultimate sacrifice that is given to us was when He gave His only begotten Son to die on the cross at Calvary for us, and He did not withhold anything from Him. So, friends, let us cheerfully give to the Lord this morning. Let us pray. Our great and awesome God, maker of heaven and earth, we praise You and thank You, Lord,
for this day that you've given to us. Thank you, Lord, for the ministry of your word today, dividing your word, teaching us, correcting us, guiding us in our daily lives. And we ask you, Lord God, that what we have heard this day will continue to be in our minds and in our hearts. And we will not only be hearers of your word, but we will be doers of your word. So, Lord, this morning I pray that you will continue watch over your children, all your children who have heard your word today, and that they will continue to trust you, Lord, in all their needs. Thank you, Lord, for this day that you've given to us. Indeed, Lord, it is only by your grace and mercy that we are here even this day. Thank you, Lord God. Bless your people, O Lord God. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the blessed Holy Spirit be with us all, now and forever. And everybody will say, Amen. Good day, everyone. God bless you.